Pangidakang Bong Encarnacion ang suspek sa pagpatay sa kaning broadcaster nga si Ed Dizon. Samtang chief sa Kinabawan City Hospital nanguna sa tanang medical frontliner sa pagdawat og COVID-19 vaccine sa dinhi sa Kinabawan City. Samtang Kotelco gipaniguro nga makanunayon ang supply sa elektrisidad sa dapit nga adunay cold storage facility nga punduhan sa COVID-19 vaccine. Samtang kawatan og motorsiklo ani gara na usab ni. Motor gidagit samtang nakaparada sa Quezon Boulevard dinhi sa Kinabawan City. Samtang sa atong balitang probinsyal. Mga suspek og ilang source sa illegal nga droga nasikop dito sa may South Cotabato. Samtang video din makita ang pulis nga gipabuto kuno ang pusil sa usa ka drug suspect nga napatay sa drug operation dito sa Bukidnon. Nag-viral. Anong wa man ni naglingi-lingi. Samtang unom ka NMMC workers usa ka regional hospital ni dito sa may Cagayan de Oro City ha. Nagka side effects kuno human matagan sa Sinovac vaccine ni adtong adlaw nga Domingo. Samtang sa atong balitang nasyonal. Kaso sa COVID-19 sa Pilipinas ni sangko na sa mukabat ha. 600,000. Samtang human rights groups giawhag karon nga ipatigayon ang investigasyon sa Bloody Sunday raids dito sa kauluhan. Samtang sa atong balitang international kapin 700 na usaba ka mga overseas sa Filipino ang napaga na usaba og natakbuyan sa COVID-19. Samtang military base gitayog sa pagabusiga dito sa Equatorial Guinea. Samtang tanawan ninyo niya si Trump ha, gipaniguro kano nga mag manimalo siya sa iyang mga kaalyado nga nibuto sa iyang pagpalagpot. Oo, abi ninyo kuan lang ha, by edad-edad lang ang daw anong ana. Alas sa 5:06 ang atong oras sa atong pagbalik at ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang international human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binakot ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos hindi ako nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Unsa ba gitining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Oras sa Pilipinas, 9 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7
Joy FM. Alas 5:09 na, unang hunat og tudling sa ato mga balitang international karong buntaga. Unang tudling sa atong balitang international, abot na sa 761 ka mga bag-ong napati karon nga nagpositibo nga Filipino sa COVID-19 dito sa laing-laing mga nasod. Sa dato sa Department of Foreign Affairs kung DFA, hangtod Marso 8, ana-ana sa 15,850 ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 nga Filipino gikan sa 87 ka mga nasod o rehiyon sa kalibutan. Sa nasambit nga ihap, 5,274 ang padayon karong nagpaalin sa bahay tambalanan. Napulusab ang bagong naayo diin ana-ana sa 9,536 ka mga overseas Filipinos ang nakarecover sa makatakod nga balatian. Duha usab ang bagong gikataho nga nabugtuan sa ilang kinabuhi. Tungod niini ana-ana sa 1,040 ang COVID-19 related deaths sa mga Filipino dito sa abroad. Pinakadaghan na usab nga natala nga confirmed COVID-19 na positive nga OFW dito gihapon sa bahin sa Middle East o Africa nga adunay 8,880 ka mga kaso. Misunod niini ang Europa nga adunay 3,142 ka confirmed COVID-19 positive cases. Samtang anaa sa 887 usab ka mga kaso ang anaa sa Amerika. Oga 2,941 ang Asia Pacific region. Gipaniguro usab sa DFA nga pinaagi usab sa Foreign Service Post. Tutukan gayud nila ang kahimtang sa mga Pilipino sa ubang mga nasod hangtod nga mahunong na ang COVID-19 pandemic. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Gipaniguro karon ni kanhing US President Donald Trump ha, nga iyang panimaslan ang pipila niya kaalyado nga diboto sa pagpalagpot kaniya nga nasa iyang posisyon. Matod kang Trump ha, nga dili niya ikampanya sa musunod nga tuig sa Senator Lisa Murkowski dito sa Alaska nga gikatahong mudagan sa musunod nga eleksyon. Usa si Murkowski sa pito ka Republican senators nga miboto pabor sa impeachment. Gipaniguro usab ni Senate Minority Leader Mitch McConnell nga suportado gihapon nila ang nasampit nga opisyal bisan nga gikontra kini sa kanhing presidente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga tawo karong nga buntaga ha, nisangko na kuno sa 31 ka mga tawo ang namatay sa buwag nga pagpabusikad sa military base dito sa Port City sa Bata dito sa Equatorial Guinea. Sigon sa Health Ministry sa nasambit nga nasod, adunay 400 nga uban pa ang nasamdan sa maong insidente. Hilabihang naguba ang mga imprastruktura nga nakapalibot sa nasambit nga dapit. Gikan matod ba ang pagbusikada sa nagtapok nga mga bala o mga bomba sa naasoy nga military base. Gibasol usab ni President Teodoro Obiang Enma ang military tungod sa dili tama nga paghikutar o pagbutang sa mga bomba niini. Gika na yung usa sa pinakagamay nga nasoda dito sa Africa, ang Equatorial Guinea. Dinaduna lamang kini 850,000 ka mga residente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga. Baga palawigon pa karon sa Hong Kong ang ilang vaccination na program, matod kang Sophia Chan, ang City Health Secretary, nalakip sa ilang mga priority groups ang mga magtutudlo o delivery workers. Gikan na niadtong Pebrero 26, nisangko na sa 93,000 katawo ang nabakunahan sa nasampit nga buhatan. Ito na nausab nila ang inungdan sang kamatayon sa duha ka mga individual human kuno kini nabakunahan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras, dugang sa atong mga taho karong buntaga. Nagpositibo sa COVID-19 si Syrian President Bashar al-Assad ug asawa ni ining si Asma. Sigon sa kampo sa Syrian President nga ana-ana sa maayong kahimtang ang duha og gikinahanglan lamang nila nga ma-isolate gikan na sa ubang mga taong nakapalibot kanila hangtod sa ikatulong semana karong buwan. Gikatakda usab o natala usab ang anaa sa 45,870 ka mga kaso sa COVID-19 dito sa nasod Syria.
Diin 2023 ni ini ang nabugtuan sa ilang kinabuhi. Niadto nga Marso 1, diang nakadawat sa unang shipment sa bakuna ang Syria kung asa. Wa nagiya punting kung asa gikan nga nasud ang nagregalo ni ini nga nausab sa ilang gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:15 na Philippine Standard Time. Karong atak na atong siren karon ang naguna nga mga presyo sa atong palaliton gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Gidabawan. Ana sa linya ang atong kaubang si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Sa karon atong siren ang presyo sa pipila ka mga gulay dinhi sa Gidabawan City Public Market kung asa ang uban ni taas ang uban kay ni pabilin sa ilahang presyo. Ang patatas nasa 80 pesos ang kilo, ang kintaki nasa 80 pesos ang kilo, ang pipino na nasa 40 pesos ang kilo, ang radish nasa 70 pesos ang kilo, ang pitsay na nasa 60 pesos ang kilo. Ang carrots nasa 70 pesos ang kilo, ang sitaw nasa 30 na ang kilo, ang okra na nasa 60 pesos ang kilo na po itag-gis ang tali, ang talong na nasa 60 pesos ang kilo, ang kalabasa dati kitag-20 ang slice, karon tag-gis na lang ang slice, ang repolyo nasa 50 pesos ang kilo, ang ampalaya na nasa 70 pesos, ang Chinese patchay na nasa 50 pesos. Ang dahon sili nasa 10 ang bugkos, ang kamutitaps nasa 10 ang bugkos, ang kangkong nasa 10 ang bugkos, ang alugbati naghihapon sa 10 ang bugkos, ug ang saluyot naghihapon sa 10 ang bugkos. Ang sari nasa 10 ang putos, ang tawgi na nasa 120 pesos ang kilo, ang sayuti nasa 2.15. Ang bisol nasa 40 pesos ang kilo, ang munggo na itag-gis ang putos na po itag-20 pero tag-100 pesos ang kilo niini. Ang takway na gihapon sa 10 pesos ang balot. So mukha to ang presyo sa gulay din sa Gidabawan City Public Market sa stall number 151 ni Ante Bebeng. Para sa market report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao Castellano sa maong taho samtang ulahing tudling sa atong balidang international karong buntaga. Gibisita ha, ni Pope Francis sa ang pipila ka mga simbahan nga giguba sa ISIS sa militant sa didto sa nasod Iraq. Sa iyang makasaysayang pagbisita, gipulong niini ang mga residente sa lungsod sa Mosul kung asa iyang gipaminaw ang mga hangyo o ingon man kasinatian ilawom sa pagpamuno sa Islamic State. Nakita sa 84 anyos nga Santo Papa ang mga nagubang panimalay o simbahan dihang gisakop kini sa ISIS gikan tuig 2014 hangtod 2017. Na guba ang dakong bahin sa lungsod dihang giabugaw sa Iraqi forces o ingon man sa International Military Coalition ang ISIS. Sakay sa helicopter gilibot sa Santo Papa ang lungsod sa Mosul sa iyang pag-ampo. O dihang iyang gitagaan sa pag-ampo usab o pahinumdom ang mga tao dito sa nasampit nga dapit nga likayan ang kasuko o pagpatay ingon man na pagdeklara o giyera sa ngalan sa Ginoo. Nag-adto usab ang Santo Papa sa Karakos ang lugar kung asa daghang mga Kristiyano ang gisulong sa ISIS fighters o gibisita usab niini ang simbahan nga gihimong firing range sa grupo sa ISIS. Niadto usab ang Santo Papa ngadto na sa capital sa Autonomous Kurdistan diin nagpatigayon siya og misa nga giatambungan usab sa daghang tao dito sa maong dapit. Sa iyang mensahe gikan ayon ni Pope Francis nga magpabilin gihapon ang Iraq nganha sa iyang kasing-kasing. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 19 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Balik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. At ang ninyo sa atong pagbalik mga balitang nasyonal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Sa sikini mo o kaon kuyo, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa,
Ayaw hulata nga maigo ka kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxing ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n na ang talk sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sweetheart, ready na! Wow, kasweet ba? Sakto lang ang pagkatimplan ako sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fennec Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po na. Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Oras sa Pilipinas, alas 5:21 na sa buntag. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Sir, ngayong buntag ako dahil si Carol. Na ako'y mga binuhi nga baboy, manguta na lang unta ko kung unsa ang pwedeng ipakaon nga feeds para sa mga bagong lutas. Kana lang sir, mayong buntag. Ang bagong lutas, syempre, nandiyan pa ang tututoy. Mga 1 week after ng anak, bigyan mo na ng booster mask. Booster mask up to winning. Kung mawi na yan, is iinainayan mo na yan ng bigyan ng pre-starter mask. Gradual, gradual, meaning gradual, huwag mong biglain. Napapakain ka ng itong booster mask. Haluan mo na yan ng pakaunti-kaunti, ganyan. Gradual, meaning gradual, pakaunti-kaunti, pre-starter. After 1 month, starter na yan. Kapag lutas na yan, pre-starter. 1 month after, starter. 1 month after, grower. Then yung finisher na yan. Yan ang gagawin natin. Para sa tinig ng bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Oras sa alas 5:22 na sa buntaga sa arangkada sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. Tining ng bayan. Tining ng bayan. Unang tudling sa atong mga balitang nasyonal karong buntag. Subling ni sangko sa 3,000 ang pinakabagong kaso sa coronavirus disease, COVID-19, dinhi sa nasod Pilipinas. Sa wahing dato sa Department of Health, banda gabi ni adtong adlaw nga Lunes ni sangko na sa 597,763 ang kumpirmadong kaso sa makatakod nga balatian. Sa naasoy nga ihap 39,330 o 6.6% ang aktibong kaso. Gikan ayon sa DOH nga 3,356 ang bag-ong gikatahong kaso sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas. 91.2% ang active cases sa niini nga anaas sa mild, samtang 4% ang asymptomatic, 0.84% ang moderate, 2% ang severe, samtang 2% usab ang anaas sa critical nga kondisyon. Anaas sa 5 usab ang gikataho nga namatay. Tungod niini sangkot na sa 12,521 o 2.9% ang COVID-19 related deaths dinhi sa Pilipinas. Sigun pa sa DOH, 61 usab ang naayo sa maong balatian. Tungod niini nisangko na sa 500,000 o 545,912 kung 91.3% ang total recovery sa COVID-19 dinhi sa atong nasud. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntag sa ikaduhang higayon, subling wa mahinayon ang pagpatigayon sa oral argument sa Korte Suprema kabahin sa petisyon nga gi pasang-at
sa pagpugong o pagbasura sa nasampit nga balaod. Gikan na yun ni Supreme Court Clerk of Court Edgar Arrecheta ang suspensyon na karong adlawa tungod sa mga mahistrado nga nag-self-quarantine. Ipadayon na matod pa ang pagdebate sa nasampid nga balaod karong Marso 16. Kahinom dumang na itong Pebrero 23, gikan sila usab ang oral arguments tungod usab sa maong rason. Padayon usab ang ika-upat nga oral argument ni adtong Martes o milabay nga Martes sa Marso 2 ni adtong milabay nga Martes usab Marso 9 na pahigayon usab ang debate sa ayaw o gapabor usab sa balaod nun. Samtang dugang sa ato nga mga balita karong buntaga, nag-host og working lunch si Swiss Ambassador Alain Gashen. Dungan ang uban pang mga ambassador sa lain pang mga nasud dito sa Europe, uban si Vice President Lenny Robredo nga ilang nanahimong guest of honor. Dungan gini sa pag-celebrar sa kalibutan sa International Women's Day. Lagi ba sa mga nakigapulong o gisgutan na sa pulong mao ang advokasya sa ilang mga nasud kalabot sa women empowerment o gender equality. Inoon ang ilang mga inisyatiba sa o lakit nini ang ilang inisyatiba sa pagbatok sa COVID-19 o ging naman diplomatic relations. Anausap sa pulong ang ambassadors nga sila Beta Rosalian na gikan sa Austria, Jana Sediva gikan sa Czech Republic, Saka Diliang gikan sa Netherlands, Anki Refstil gikan sa Germany, Greti Silasen gikan sa Denmark. Samtang uban usab ang mga ambassadors gikan sa France, Sweden o ingon man sa nasod Norway. Oras sa Pilipinas, alas 5:26 na sa buntag. Samtang dugang sa atong mga balita karong buntaga. Ug tanong giya didan karon sa pamunuan sa Police Regional Office sa 4A sa Calabarzon ang alegasyon nga tanima ebidensya kalabot sa gikasang region-wide police operations batok sa Communist Terrorist Group kung asa siyam ang patay unom ang arestado samtang siyam usab ang nakaipsot sa maong operasyon. Gikasang nasambit ang operasyon dito sa mga probinsya sa Cavite, Laguna, Batangas o Rizal. Sigon ni PNP PRO 4A Regional Police Director Brigadier General Felipe Natividad, walay kamatuuran ang alegasyon na sa pipila ka mga grupo nga adunay tanim ebidensya ang gihimos kapulisan na hilabi na nganha sa mga naarestong mga individual. Gikan na yun ni Natividad, legitimate ang ilang operasyon na og ang mga nasikop nga personalidad nagpositibo nga gipunting sa intelligence report o gagipailaom sa verification o validation kung asa na punting ang ilang involvement nganha sa rebelding nga grupo. Magatubang sa kasong paglapas sa RA 10591 o RA 9516 ang unom ka mga nasikop ng mga individual. Ipailaom usab kini sa booking process o medical examination. Ibalibad una siya Natividad nga panganlan ang unom ka mga individual nga nasikop sa ilang operasyon. Samtang gihatag agati na usab sa PRO 4A Calabarzon, pinagi kang spokesperson Lieutenant Colonel Citadel Goyran nga ang target sa ilang operasyon ang mga individual nga sakop gayod sa search warrant nga gipalugwa sa korte. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 ang atong oras Philippine Standard Time. Ning takna maminaw kita o gamudawat kita gataho alang sa atong panglawas gikan kang Tinig 2 Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Higala, nasulayan na banimo ang Yakil Element Oil.
Hala, kung wala pa, sulay na. Hilabi na kong kanunay nagasakit ang imong likod tungod sa kadaghang trabaho. Kay ang Yaki Liniment Oil makawagtang sa panuhot, mga higala. Ang mga epektibong mga sagol nga herbal plants sumay muwagtang sa sakit nga ato ang ginabati. Karong panahon na, dili kalikayan tungod sa pagbag-o-bag-o sa panahon. Dali mataptan o balatian ang tao. Ngano, tungod sa hugaw nga palibot, dili limpyo nga tubig ang ginainom, daghang bakterya o fungos ang mamahinga imong hinungdan sa skin problem usab. Ang fungal infection o sa mga problema sa panit, hilabi na sa mga bata o mga hamtong. Maghimo kini og nuka o katol-katol sa panit o kung masubrahan og kot-kot, nako, mao nang mamahimong dagko kaayong samad. Ang ubang panit magmala, dry. Ang uban murag himbis sa isda. O ang uban magbutoy-butoy. Unsay maayong buhaton aron masolusyonan kini. Ala, sige. O, inani. Hinlui o limpyuhi o tarong. Unya, pamalhon pinaagi sa pagtrapo sa limpyo nga panapton. Unya, haplasan sa Yaki Liniment Oil. Mao ka na ang tama nga buhaton. Kay nga no, ang Yaki Liniment Oil dunay taas nga antifungal properties, patyonia ang mga fungus o bakterya. Maong dali kini mamaayo. Kinahanglan usab nga kung dunay katol-katol sa lawas, likayan ang mga pagkaon nga makapasamot. Hilabi na ang pagkaon sama sa ginamos, bulad, itlog, talong ug uban pa. Naanapod na. Kulang na lang maingon ay naginhawa. Bito mga higala, inana gyud kung gusto nato og dili ta magsakit, magsunod gyud ta og maayo kung unsaon nga maging healthy kita. Gikinahanglan usab nga pakusgon ang ato ang immune system pinaagi sa healthy diet. Mao lagi ba? Regular exercise, inom og eksaktong kadaghanon sa tubig, og Yaki Herbal Capsule isip food supplement tungod kay ang Yaki Herbal Capsule kumpleto sa nutrients nga gikinahanglan sa maayong panglawas. Inana mga higala ang atong lawas, mura rang gihapog sakyanan ba? Makina sa sakyanan. Oo, pagka nagkadugay na, kailangan na gyud og maintenance. Mao ni ang atong gina istoryahan karon, maintenance. Klaruhon nato mga higala nga kung problema sa panit, Yaki Liniment Oil ang EHA Plus. Sa pagpakusog sa immune system o resistensya, Yaki Herbal Capsule ang tumaron. O gusto pag yun nimo, ang ato ang kopi Yaki 7-in-1. Tungod nini mga higala, amo ka mo ginaawhag nga magpadala gayod, palihog sa inyohang mga mensahe. Mga pangutana ba o kasinatian? Kay basin makatabang man kini sa inyo ha, ilabi na sa mga uban natong mga kahigalaan nga nagpaminaw karon nga wala pagayod na nakumbinsi nga masulayan ang ato ang mga produkto. Bawa ka niyang number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5.32 sa ang atong oras. Daghang salamat, tinigdo sa Lulu Iluspa. Sa atong pagbalik at ang ninyong balitang probinsyal, human lamang inipipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nak, naunsa man ang bata? Ganihara man na magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiin nga nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol nga butika o drugstore sa inyong lugar. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. Ano
ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Baka o kapayo, kanunay bakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Ora sa Pilipinas, 34 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Sa atong balita nga probinsyal karong takna atong unahon kining taho gikan sa may Davao Oriental Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Ana sa linya atong dawaton ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga sa nasambit nga probinsya ang atong kaubang si Tinig 12 Jelina 7 Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Ka Andrew anana sa probinsya sa Davao Oriental ang pinakaunang batch sa COVID-19 vaccines kung di informal kinigidawat sa probinsya ng panggamhanan sa Davao Oriental, pinaagi kay Governor Nelson Dayanhirang o Provincial Task Force on COVID-19 Action Officer Dr. Edender Saldo sa Davao Oriental Provincial Medical Center kagahapong adlaw. Mukabag sa 600 vials assigned as single-dose vaccines ang nadawat sa probinsya gikan sa Department of Health sa Davao City. Prioridad na makadawat sa mga bakuna ang mga health workers sa Davao Oriental Provincial Medical Center o St. Camillus Hospital sa Makati City kung diin ipang-apod-apod sa 412 ka mga health workers na unang nagpresenta ng mudawat sa maong bakuna. Ipanghatag-usab sa nagkadayang personahe sa temporary treatment and monitoring facilities sa local government units nga adunay pinakataas ng COVID-19 cases ang nahibili nga vaccine susama sa munisipyo sa Lupon o Makati City kinsa gikonsiderang hotspot sa mga sakit sa Davao Oriental. Sumala pa kay Dr. Lydian Bersaldo, Action Officer sa Provincial Interagency Task Force on COVID-19, maandam na ang probinsya sa pagahimuong vaccination rollout ng mga sugod sa pitsagis sa bulan sa Marso. Ang maong vaccination rollout, liban na ba na ang muabot sa unum lima? Sa unum kaadlaw, nga target mabakunahan ang usa ka gatos ka mga individual kada adlaw. Ang probinsya sa Davao Oriental, adunay 600,000 ka mga kapopulasyon kung diin 300,000 niini ang anaa sa priority group. Target sa probinsya nga mabakunahan ang 400,000 ka mga tao aron nga matuman ng national guidelines na at least 70% sa tibok populasyon ang mabakunahan. Ang probinsya nga panggamhanan sa Davao Oriental migahin og 60 milyon pesos nga pondo aron sa pagkuha sa vaccines para sa ubang residente sa probinsya nga wala na appeal sa priority group nga mabakunahan. Samtang sa Dikasbahin, gisugdan na sa probinsya sa Davao de Oro ang pagbakuna sa mga public health care frontliners kagahapong adlaw. Gilauman nga moabot sa 1,000 ka mga public health care workers sa 4 ka provincial hospital sa Davao de Oro ang mabakunahan sulod sa 5-7 ka adlaw nga vaccination rollout. Karong adlaw sab sugda na ang pagbakuna sa uban pang public health care frontliners sa Davao de Oro Provincial Hospital kung diin na kini sa munisipyo sa Monte Vista, Maragusan, Pantukan ug munisipyo sa Laap. Sa Bigasbahin, sigo sa mga otoridad sa Philippine Drug Enforcement Agency 11, Davao de Oro Police Provincial Office, og Moncayo Municipal Police Station, ato sa gipahigay ang drug buyback operation, ang ilang drug watchlist sa Davao Region, alaw na sa hapon sa Purok 2, Libuton, Moncayo, Davao de Oro, sa Milabayng Adlaw. Gilang nadakpan nga si Melvick Kadutdot, giilang ikaupat sa drug watchlist sa Davao Region o ang iyang kalibin partner nga si Darlene. Matod pa sa impormasyon sa Moncayo Municipal Police Station na palitan o biligal nga droga nga moabot sa 1 gramo nga dunay kantidad ng 10,000 pesos ang mga suspect. Sa pagkakaroon, ang duha nagatubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Jeline Siban, gikan dito sa may probinsya sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tuling sa atong mga balitang probinsyal, karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Nakasinati sa side effects ang unom ka mga personahe sa Northern Mindanao Medical Center samtang gilunsad ang Sinovac vaccination rollout na batok sa COVID-19. Kinihumandulan sa 600 ka healthcare workers na nasambit nga bayad ng balanan ang nabakunahan sukat gilunsad ang seremonya ni Atong Milabayng Adlaw. Gibutyag ni NMMC License Officer Dr. Bernard Rocha nga hinoon normal lamang ang side effects tungod sa pagsilbing unique sa tagsatag sa kapanglawas sa tawo. Anaa sa 1,820 ka NMMC personnel ang gitakdang ipaubos sa pagbabakuna tungod sa ilang pag-atiman sa mga pasyente nga positibo sa virus. Samtang may sugod na usab ang ubang mga pampubliko o pribadong ospital sa Sinovac vaccination rollout dito sa probinsya Misamis Oriental o uban pang rehiyon sa Northern Mindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang mukabat sa 141,000 pesos ang balor sa usa ka dakong sachet nga gituho ang Shabu nga nakumpiska sa mga otoridad atol sa pagserbi sa search warrant kagahapon nga adlaw alas 5 sa buntag didto sa munisipyo sa Barubo sa Surigao del Sur. Naaresto sa mga otoridad ang usa ka illegal drug personality nga nalista sa top 10 priority target isip high value individual sa Pulis Regional Office kon PRO 13 nga si Rene Amerel, 62 anyos, residente sa Brokdo sa Barangay Poblasyon, sakop sa mong lungsod. Gi-issue ang search warrant number 2021-35 ni adlong adlong Sabado gikan sa Regional Trial Court 11th Judicial Region Branch 41 nga nakabase sa lungsod sa Kantilan sa Surigao del Sur. Giandam na ang kasong paglapas sa Republic Act number 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga ipasaka batok sa maong suspect. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang sa atong mga taho gikan usaba sa may areas Bukidnon. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Miani sa lain-laing reaksyon ang miya gutho karon nga kuha nga video diha nga makita ang usa ka pulis nga gipabuto ang kalibre 38 nga pusil sa suspect nga napatay sa gikasang anti-illegal drugs operation sa Puro 4 Barangay Batangan sa Valencia City sa probinsyas Bukidnon. Kinihuma na unang nagpatigayon sa narrative report ang Valencia City Police Station sa Police Regional Office 10 nga magpatigayon sila og bypass operation batok sa suspect nga si Paul Estanyol. Dungan ang uban pang special unit sa PNP apan napatay matud pa ang maong suspect tungod nga nanlaban kini sa mga otoridad. Wa damha sa mga otoridad nga adunay nagakuha og actual video footage dihang nahitabo mismo ang maong insidente gikan mismo sa pamilya nini di nakuha sa cellphone camera nga giapunit ni Pulisa Corporal Benzona Gonzales ang kalibre 38 nga pusil og sa makatulong higayon gipabuto kini din nagtugma usab sa na-recover nga fired cartridges sa crime scene. Bisan nga adunay na-recover usab nga fired cartridges sa 9mm pistol gikan sa mga otoridad nga gigamit dihang na-neutralize ang maong suspect sa nasampit nga operasyon. Samtang gipasabot ni Valencia City Police Station Commander Lieutenant Colonel Cipriano Bazar Jr. nga gipabuto matod pa sa iyang tauhan nga si Gonzales ang pusila sa suspect tungod sa sobrang kasuko niini dihang gipatigayon ang operasyon. Gikan nayon ni Bazar nga lehitimo ang ilang operasyon batok sa suspect ug wa sila nagtanom og ebidensya batok niini. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas sa 5:43 ang atong oras. Karon atong siren ang mga panghitabo gikan sa may Pipalma area dinis probinsya sa North Cotabato. Atong siren karon ang pinakaulahing katigarag mga panghitabo dinha sa may Pipalma. Nasa area ang atong kaubang si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Matagumpay na inilunsad kahapong unang umaga ang programa ukol sa bakuna laban sa COVID-19 gamit ang Sinovac vaccine sa Aniceto T. Pisante Memorial Hospital dito sa Bayan ng Bisaya. Abot sa 83 mga vials ang pinadala ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Cotabato Governor Nancy Catamco
upang masimulan ang bakuna laban sa nasabing sakit na kabahagi ng pinalawag na distribusyon ng mga makakabenepisyo sa buong probinsya. Nais kasi ni Katamco na mapaigting ang vaccination program sa pamamagitan ng dagdag na bilang pa ng mga vials na darating sa mga susunod na araw. Kahapon ay dalawang mga health personnel ng Aniceto Pisante Hospital ang lumahok sa ceremonial vaccination. Tiniyak ng pinakamataas na opisyal sa lalawigan na lahat ng mga munisipyo at lungsod sa Cotabato ay makakatanggap nito. Nagpasalamat naman si Midsay at Mayor Romeo Araña sa pagdating ng mga bakuna at inikayat ang lahat na sumailalim sa pagbabakuna. Samantala, isang 21-anyos na dalaga ang natagpuan at nakamatay kahapon din ng umaga habang abala ang vaccination doon sa ikalimang palatag ng Pisante Hospital. Eh, biglang dumating itong pasyente na senior high school student at pagbabarangay food nation 1. Patay na nga na maibala ito na dito naman yung kahapon ay kinahaponan tigat sa ulo na si Jose Dilantang yung maka dito sa bayan ng Bidsaya kung saan nakuha na dito isang pira ng plastic na naglalaban ng pinagihin na ang shabu at 500 piso. Ang kagalingan naman ng barangay local government dito ano ay pinagpirma ang lahat ng pinagdudahan nila noong nakaraang buwan na libre na tumigil at kung hindi ay ng tampon yun ng barangay Villarica na hindi siya ng sino man sa barangay council o opisyalis ng barangay dahil nga sa katigasan ng ulo. Kinapunan sa bayan ng Dibuga Major Jericho Abutan, ang hepe ng Libungan MPS, ay nakilala itong biktima na isang John Lloyd Fari, 19 anyos, binata at presidente ng barangay Gumaga. At habang umuusad ang oras sa pagsagawa ng investigasyon, lumilitaw na nakitaan ng mga pasao na pinagdududa ng pangkain na tinalo muna ng isang matigas na bagay sa ulo saka itinapon sa irigasyon.
At ang sabang humuhusad pang investigasyon, lumitaw din maraming kalaban sa komunidad, itong si Sari, itong biktima, at sangkot din di umano sa isa sa mga grupo ng mga kawatan o mga magnanakaw. Dito ngunit pinanindigan ng PNP na magpapatuloy sila sa pagsagawa ng investigasyon upang matukoy kung sino ang salarin at kung ano ang motibo sa pagpatay kay John Lloyd Sari. Yan ang mga pinakasariwang balita mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto nag-ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang June Villasoto, gikan na sa may Pipalma area dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang ulahing tudling sa atong balita nga probinsyala karong takna, balita gikan sa may South Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ipasangata na og kaso ang drug pusher og ilang source sa illegal nga droga human nga nadakpan sa gipahigayong operasyon sa kapulisan sa lain-laing mga rapid dito sa Punumulok, South Cotabato. Unang nadakpan sa barangay Pag-asa ang suspect nga si Toto Namla, 29 anyos, kusinero, human nga napalitan og usa ka sachet. Sa gipahigayong follow-up operation sa kapulisan, dakpan usab si Dan Dave Bayona, usa ka van driver nga taga Serquinia Street, barangay Poblasyon, Punumulok. Napalitan usab gini og suspected shabu og nakuha usab ang mark money. Nadakpan ang nasambit human nga gitudlo ang sa unang nadakpan nga si Namla. Gitudlo usab sa ikaduhang nadakpan ang iyang source nga nagpanganlang nga si Vergel Balasido alias Dondon, usa ka construction worker hinungdan nga nagpahigayon og operasyon ang kapulisan og nadakpan ang nasambit sa National Highway atubang sa Matutum Cemetery sa barangay Poblasyon na Pulumulok. Ang tulo nagpaabot na lamang sa commitment order aron na mabiyahe sa South Cotabato Provincial Jail. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:51 sa atong pagbalik at ang ninyo mga detalye ining atong mga lokal nga balita karong buntaga. Task Force Against Media Killing, gimanduan na ang kapulisan nga duta ng pagpangita sa suspect nga si Bong Encarnacion nga mao'y nipatay o nagpaluyo sa pagpatay kang former broadcaster Ed Dizon. Samtang chief sa Kinapawan City Hospital, nanguna sa pagdawat o COVID-19 vaccine, Dinis Dakbayan. Samtang kotel ko gipanuguro nga makanunay ng supply sa elektrisidad sa dapit nga adunay cold storage facility sa COVID-19. Samtang kawatan og motorsiklo, nakadagit na usab og usa ka unit dinhis Dakbayan sa Kinapawan. Kanang uban pang mga balita sa atong pagbalik. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Maaaring maputulan ng paa ang taong may diabetes at nakamamatay din ito. Baguhin ang estilo ng pamumuhay at mag-Garlic Plus Sodium Ascorbate. Taglay ang garlic extract at vitamin C na mabisang papatibay ng katawan para labanan ang mga karamdaman, lalo na ang diabetes. Garlic Plus Sodium Ascorbate. Garlic Plus Sodium Ascorbate. All natural at walang side effects. Kaya safe itong inumin. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Tutok sa inyong orasan, 53 minutos na human mirabahing alas 5 sa buntaga. Sa detalye sa itong mga balitang lokal garong buntaga. Tinig ng Bayan. Gipangunahan mismo sa HEPE sa Kinabawang City Hospital ang pagpabakuna sa COVID-19 vaccine dungan sa simultaneous vaccination rollout kagahapong adlaw. Uban ni Dr. Hamir Hechanova nga nagpabakuna, sila Dr. Bryla Katage, Dr. Jennifer Reyes o Dr. Jazil Lanoza o mga medical nurses sa maong bahay tambalanan. Ang aktibidad giablihan na dito sa Notre Dame of Kinapawan College. Ana sa 137 ka Sinovac vaccine ang gidawat sa Kinapawan City Government nga karon ana sa cold storage facility.
Gibahin-bahina sa Managa lahing adlaw ang tanang public o private medical frontliners hinungdan ng malungtad hangtod Biyernes ang paghatag sa vaccine sa nga samang ipahigayon dito sab sa St. Mary's Academy o Kinapawan na Doctors College. Ang mga private COVID-19 na referral facility diin magikan usab ang ubang medical frontliners gilangkuban sa Kinapawan Doctors Hospital, Medical o Kinapawan Medical Specialist Center o Madonna General Hospital. Sa iyang nga mensahe gidayeg ni Mayor Joseph Evangelista ug iyang gipadayag nga andam siya nga magpabakuna sa oras nga maabot na ang vaccine sa nga igahin alang sa lokal nga mga opisyal nga gikonsidera usab ang mga frontliners. Ang second dose sa Bukona ihatag human ang 28 kaadlaw. Sa karon anaa lamang sa 15 ang total active cases sa COVID-19 dinis Dakbayan, pinakaubos nga numero sa milabay nga duha ka buwan. Kasayrang abot sa 28 million pesos ang pondong gigahin sa CDLG gikan sa Disaster Management Fund alang sa pagpalit og bakuna bato COVID-19 na pandugang sa supply gikan sa national government. Samtang nga personal usab nga nitambong si Cotabato Governor Nancy Katamco sa gipahigayon nga simultaneous rollout gihapon sa COVID-19 vaccine dito sa munisipyo Samlang. Dungan ang pagmonitor niini sa laing tulo ka mga dapit gin gipahigayon ang aktibidad partikular sa gikanayon dinhi sa Kinabawang City o mga munisipyo sa Kabakan o Midsayap. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang tudling sa atong balita, gipaniguro karon sa pamunuan sa Cotabato Electric Cooperative nga magtutok o ilang pagtutukan ang supply sa kuryente atol sa pagdulhong sa COVID-19 vaccine sa dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Matod kang Cotelco General Manager Engineer Godofredo Homes sa iyan nga ginaog ang maong kamanduan sa tanang area o technical team aron magarantiya ang makanunayon og bastanteng supply sa elektrisidad hilabi na sa mga gimuntar nga cold storage facilities din ipundo ang bakuna. Laki ba sa ilang nga giandam o ang pagpanday sa emergency response protocols o paghatag prioridad sa cold storage o healthcare facilities sa higayon nga adunay kalit nga pagkawagtang sa kuryente. Ingon man ang paghatag og technical support sa imuntar nga backup power supply sa tanang healthcare facility. Sigon ng Homes sa pagsanong gini sa ginaog nga kamanduan sa National Electrification Administration (NEA) tumong makatabang sa paningkamot sa gobyerno aron hingpit nga mapukan ang COVID-19 disease nga nakapabalda na sa daghang kinabuhi og panginabuhian sa tawo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Dugang tudling sa atong balitang lokal, gidagit sa wa mailing suspetsyado ang usa ka motorsiklo samtang nakaparada kilid sa Philippine Statistics Authority sa Quezon Boulevard ning Dakbayan. Ang motorsiklo gipanagiyahan sa usa o ang gikarna pa nga motorsiklo usa ka Raider 150 itom kini og pula nga dunay plaka nga MC 14050 nga nakaparada lamang sa nasampit nga buhatan. Nakarehistro kini kang Arwin Tolentino, 23 anyos, nga taga barangay Indangan, Kinapawan City. Suma kang Neljin Joy Ladra, 23 anyos, usa ka machine processor sa PSA Kinapawan. Iyang giparada ang maong motorsiklo kilid sa PSA pasado alas 10 sa gabi dihang nisud na siya sa iyang trabaho. Subay sa kuha sa CCTV, usa ka lalaki ang anaana sa parking lata bago pa niabot ang biktima din. Unang gikulikot niini mao ang nakaparada nga XRM apan pakyas ang suspect nga mapaandar ang maong motor. Pipila ka minuto dihang nidangat ang biktima dala ang Raider motorcycle. Kini nausab ang gisulayan pagkulikot sa suspect ug nadagit human kini napaandar. Nakugang na lamang babaeng biktima dihang papauli na kinigikan na sa trabaho banda alas 5 sa kadlawon dihang wa na ang maong motor ug igo na lamang nagpapatig kini nganha sa kwerpos kapulisan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:57 ulahing tudling sa atong balitang lokal garong buntaga. Gimanduan sa Presidential Task Force on Media Security ang kapulisan nga hatagag igong duot ang pagpangita kang Dante Encarnacion Tabosares alias Bong Encarnacion ang primary suspect sa pagpatay sa banggiitang broadcaster nga si Eduardo Dizon dinhi sa Kinapawan City. Unod sa memorandum nga gipalugwa og pirmado na Executive Director Joel Igko, iyang gimando ang labaw sa PRO 12 nga mamugna og Special Tracker Team aron mapadali ang pagsikop kang Tabosares uban ang lain pang akusado nga si Junel Putin subay sa operational guidelines nga nakabase didto sa Malacañang. Gipalugwa ang maong kamanduan human ang virtual conference kanusa gihisgutan ang update sa maong kaso. Sa pinakaulahing taho giingong ni Salmon Cuno si Bong Encarnacion sa hutong sa New People's Army didto sa munisipyo sa Arakan aron na malikayan ang maong salaod.
Si Ata Bursares alias Bong Encarnacion, adunay pending warrant of arrest sa kasong murder ilawon sa criminal case number 5281-2019 nga gipalugwa ni Judge Henelinda Molina Diaz sa Ginapawan Regional Trial Court kun RTC Branch 61. Human siya gikatudlong mastermind sa pagpatay kang Dizon gumikan sa isyo sa Kapa Community Ministry International Investment Scheme din ang sospek ang maoy local coordinator sa maong grupo din hisdakbayan sa Ginapawan. Si Dizon Anchorman sa Brigada News FM Ginapawan ang direktang gipatiko sa ang Kapa Ministry dihang siya gitiro sa riding tandem gunman gabi ini adtong Hulyo 10 sa 2019 samtang gamaneho papauli sa iyang panimalay dito sa munisipyo sa Makilala. Gipasalig usaba sa North Cotabato Provincial Police Director nga si Police Colonel Henry Villar o Ginapawan City Chief of Police Lieutenant Ramil Huhilia nga dublihon na ang ilang paningkamot aron mabalhog sa selda ang maong sospetsado. Oras sa alas 5:59. Karong atang na atong siron ang mamahimong dagan sa panahon. Oy, pipilakadlaw na po sa usab nga way uwan, no? Lamay kay panglaba. Atong siron ka na ang pinaka-update ni kung aduna bay uwan o kining init ba karong adlawa. Atong siron ka na, pinaagi sa update gikan sa Pag-asa DOST. Ana sa linya ang atong higalang si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Maraming salamat ka Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Umiiral po sa ngayon ay ang Northeast Monsoon Haing Amihan na piktado po ang dulong hilagang Luzon. Habang easterly o yung hangin po na nagmumula sa may dagat Pasipiko, napiktado naman na silang ang bahagi ng ating bansa. Mayroon po tayong binabantayang isang low pressure area at huli po itong namataan sa layong 1,130 km silangan po ng Davao City. Sa ngayon, mababa po ang tsansa nito maging isang ganap na bagyo at anumang oras ngayong araw, posible na po itong papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kidapawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. Ibig sabihin, magiging maaliwalas po ang ating panahon maliban na lamang sa pulong-pulong pag-ulan lalo na sa dakong hapon na gabi, dulot po ito ng localized thunderstorms. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Pinatagwat ng ating temperatura dito po sa Kidapawan ang kapagitan ng 22 hanggang 34 antas sentigrado. Ang araw po ay sumikat sa ganap na 5:50 at tulubog naman po ito mamaya sa ganap na 5:52 ng hapon. Mula po dito, sa Pag-asa DST Cotabato Airport, yan aking ulat rahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat, kaubang Roy Humawan, sa update sa atong dagans panahon. Warke igong oras atong pagpanag-uban na karong buntag. Daghang kaing salamat ha, sa inyong pag-uban, ngani sa inyong tulumanon, ang Tinig ng Bayan. Musulun na si kaubang Loya Rosario, alam sa dugang isigutan ng mga taho nga iyang iyagyag kaninyo karong adlawa. Atong partner si kaubang Bobong, kini si John Andrew Tabugok, manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakabanang katawhan may mataog dalunggan sa marambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM.